Okay guys, masuk punta guys. Karon di apa ko sa farmhouse na ante dia. Nalang farmhouse ja. Moto mi ato sa manok. Kaya hamang patanawon sa mga manok ni along yan bars. Okay. To sa along yan bars. Apa? Apa? So guys. Esok ya. Dali. Sud. Nok. Maya kini kabrilong na. Sud lagi. Ih, ako mga manok. Ano guys? Mga manok. Laksa na dong. Tanawan nanonood ang mga manok. Ala oy. Wow, mga anak dani tanang mga bajilong, di na mo arang dani. Ala oy. Wow, ang mga manok guys. Tanawa. Larga. Lo itong isa tagi sa kulan tinabali og tiil. Hala. Maldito nang kuan. Luoy pud no. Pero inigako na pwede na sa maihaw. Alam na. Ay katong di ka barog. Pastilan luod jalong laki ra balong. Ay kanang dako. Ay mauni galabok guys kaning manuka gilabok ni jatong gamay di na kabarog. Nabali ag tiil. Nagana nagmanok ni along yan burs. Salamat ni bro. Rone. Bro. Ay daghan po isang na kuanong no. Tagaan ko na dyan 18 ka buok. Wow. Kuruk. Puruk. Di sila kagawas kaya na may net. Nakaali na ahabog. Lami nga nilong no? Di sila kagawas. Ano yung danga manok tinado ka buk na. Uy, hala wala hinungib bay. Ana. Kanang naising-sing no? Karang naising na kana Uy, to. uy dako na anya kana po na brown. Hala lung. Naning apas na. Uy lung, wala jud hinungil lung. Kanang duha na Ara dali aray. Dakuon ra ba nang manuka lung. Oh, mura ni sila kanang mura Rhode Island. Lami ka nakapaliwat dana no? Sige ra kinamon ta incubator magama man ko. Yung di sila ngulom-lom, incubator na to. Wow. Waray nangi. Anad ra ba ning manuka? Anaran mo daw. Anad. Kana lung habog po na na ah. Dagang manok. Dami apod. Lung. Lung, ganahan ba kang naipabo? Ara ra ba si karne anak dagga ah? Daday pabo. Di ba kuno hayog naipabo? Oh, ang problema di na pwede tipo siguro ani kay. Mga way, mga labok. Kay og nay taw long may mutingog na sila long. Mubukan ilang ikog no? Nami pud bitaw sa una kang tatay long. Dahil dagko. Ito pabo sa may tuwa ng pabo. Mga ani naman siguro pud long. Kana awan nginam pud sila long. Arang imong adiya oh. Nah, nawalong. Nginam na ah. Nginam pud nga manok. Napay baka guys katuto ah. Tanawag baka. Sa ahang anti po na ilayang yang along yan bars na ah. Laha po na dani. Katupag isa ka baka to ah. Kauban na. Okay guys, magawas namin dani sa isang manuka ni along yan bars. Dapat isang pispan. Long, angay na ni buhi ang isda long. Lagi ato na ning Wow. manu ni matulin. Ay, isda. Uy! Hala! Hala! Pidako na lagi. Hala, naihawan! Ah!
ng jelo na. Ay, gibutang gani. Udah ka na. Wow, guys, nawa. Tanawa. Di ba na ah? Hawan. Dake na. Karon ani ana pod ang garden, gipang plating na dani na ah. Nanay garden ari. Hindi apa. Nawa guys, nana nga plat na ani, plating na ani ah. Ya, tag-as ka tong plating ani ah. Di apa. Arang kadaghaning mga tag-as mga plating ani. Kay gardenon man eh. Karong Merkulis dani musiga na ning farmhouse ni ante. Kay naa na may gistalar nga mga wire sa sud sa farmhouse. Oh, narag manukan oh, nahuman na. Oh, nanay nit. Tuanag mga manok dadto ganihan didto ko bansilong yan bars na mahog si Ja. Karon di ana mamahaw na me. Ang jagahang ante to na Miss Best sa ijang tanom. Sini anting Nina Girls mix videos. Good morning, guys. Ara ra man kabuutan guys o siksi pod sila. Mamahaw na ta. Di ay nadubong nukos. Itlog ug naay. Karne paning baka gahapon kay nagtapok man na ni gahapon. Masarap na adobo, guys. Yum yum. Ano dubong pusit. Kay